Honest word can be painful. Kay karong panahon na, gina-comfort na ta karon sa bakak. O even kita, kay mo compromise na ta sa bakak, mas okay pa karon nga makadungog og bakak. Basta, dili lang ta masakitan, kaysa makadungog sa kamatuoran, pero masakitan ta. Wake up! Pag ang Biblia niingon nga mali na, mali jud na. Ayaw contradict sa mga gusto sa Ginoo. Ayaw pakaon sa sistema aning kalibutan na, nga halos bakak na lang ang imong madungog. Ayaw ko i-judge. Pinaka-common na pulong nga magawa sa babasaw sa katao, pag-isultian siya sa kamatuoran. Igsuon, sakit man usahay paminawon ang kamatuoran. Dawata na lang na, kaysa mo compromise ka dito sa bakak, nga wala nalipay ang Ginoo. Speak the truth, even your voice is shaking.